I am back again mga higala. Kumusta na naman tanan diha? May adlaw nyong tanan diha. Ako na po din ninyong ubos nga alagad nga way lain. Ang atong istoryahan ron mga higala kay gahapon nakita ko sa akong classmate sa pagka-elementary ba. Shout out kay Archie Sibilia, ang future nga engineer. Shout out nimo bay. Nakita mi gahapon unya kay nakahinumdum ko nga daghan mo kay ni klase din ato mga classmate. So nga atong isgutan ron kani mga nagkalain-lain klase sa atong mga classmate, daghan ni sila pero tagaan ang tamog na po. Hangin na pero sa di pa ta magsugod, kabalo na mo ana sa kalimot to click ng gamay subscribe notification bell para di ta malit. So mga higala, mangayo na pugog pasensya nyo daan kay sa amon na itong lugar nga grabe magyud kahangin nya kay kusog man kay hangin basig di na po mo makabati nako, di na po mo maklaro sa akong tingog. Kung saan malagyan na yung pumunti kapalit og microphone. Pakitong tagay mo sa akong butanganan sa cellphone ha. Awa duha ka buklan sang round sa awa tay kapalit og. Pero sige lang, maabot ra ta da hinay lang ta kay wa ta nagdali. So back to the topic na ta mga higala, ang pinakauna nga klase sa atong classmate mga higala, kini atong classmate nga pirming sayo moabot sa inyong classroom. Kini ang saligan sa atong maestra nga magdagyawi sa inyong classroom kay pirmi man kayong sayo. Ang uban po dani, sayo kaayo kay pagkagabi wa na kahimos project ato sa classroom maghimog project. Ikaduha nga klase sa atong classmate mga higala, ug na may pirming sayo, syempre nagyoy para late. Kana ni nga pagkagabi nagsigiglaag, pagkaugma na late na. Kana bisag ang first subject 10:30 pa malit gihapon. Ang uban pagid ani mga higala, ang ilahang balay nara tungod sa classroom mao gyud malit. Ang hinoon kadto hinoon mga tagalagyo mao nay pirming sayo. Mga isog pagyud kay ni mga higala kay bisag 50 minutes late mosud gihapon. Good morning pa. May untag ka usa ka duha ka tulo ra malit kay murag bintaha pa. Unya tibok school year magsig ka late. Bisag ting exam late gihapon. Ikatulong nga klase sa atong classmate mga higala, siyempre di gini mawaning magsigkating. Kanang bisag 10 minutes ra nga late, inig abot sa classroom, makita ganing nanang maestra diha magbarog-barog, di na musod. Samutag ang maestra nga di siya makauyon. Di niya favorite teacher, di gini siya musod. Ang uban pa na mga higala, makahibaw gani nga maestra magpa oral recitation or di na pansiran sa blackboard, magpaiihi na yun, di na rabong balik, diretso na cutting, kaya nga ang madlok magpaansiron. Mahitabo ni mga mudo sa cutting mga higala, kasagaran na kanang inighuman sa paniud to. Samot nagmakaibaw nga medyo laay na kayo isod inig kahapon, kay laay na kayo mga subject, awa na inighumag paniud to manlayat na mga koral mura nag mga ninja. Ikaapat nga klase sa atong classmate mga higala, siyempre mas worst kanang absinot. Kanang grabe ka absinot gyud, kanang pagkagabi nagsigig walwal na hubog, pagkaugma wa na kasod. Magpadara bag excuse letter nga nagkalibanga kuno siya. Ang tuba may giinom. Ang uban pa ni mga higala nga kanang naamong sa barkada ba. Lubay. Musod karon bay? Ambot lang ka lagi ba ikaw murag di lang siguro ko mao ba di ka musod? Di na lang po siguro ko musod Unya ang ending ani mga higala mahog dayon sa Lubay, na may gyud ay wa tananood bay kay wa man day kuno nagklase. Oo lagi daan ko pa gyud lagi nga wa gyud tarong klase, wa gyud day magklase. Mao na nga maka-absent bisag ang tinuod dayto nagklase dayto. Samot nang uban ani mga higala makibaw nga padung na intrams magsige na nag-absent. Ang uban gyud ani mga higala, wa daghang rason, wa daghang alibay, absinot lang gyud siya kanang ganahan lang gyud siya mo absent. Ang sunod nga klase sa atong classmate mga higala, kanang murag siya bida sa probinsyano ba, kanang bida-bida kayo. Kanang ganing ang inyong maestra nakalimot na unta nga mag-quiz mo, iya pa yung ipahinumdom. Moingon dayog, "Ma'am, mag-quiz taron, ma'am." Lami kayo tukon. Ang uban pa gyud ani mga higala nga ibis ang inyong klase talihuman na nya inyong maestra nakalimot na unta sa inyong assignment, ipahinumdom pa gyud. "Ma'am, ang assignment day, ma'am, katong inyong gipahimo gapon." Siya ni nga sa groupings ganahan siya nga siya may leader bisag way ni pili niya. Parihas lang mo, sige mog assume pero wa pili Ang uban pa ni mga higala nga sa reporting ganahan siya una mo report kay lagi piling bida ba leader. Nya may rabag i-report basahon ra baya hantod mahuman. Mahog nas di na reporting, reading na. Ikaunom nga klase sa atong classmate mga higala, kanining ako ni kanang nakagraduate kay sige panundog. Kanani ang uban mga higala nga wa pa ka-answer magsige nagpanguhit still. Kay manundog na. Unya ang uban pag ni mga higala, siya na ginanundog moingon pag kag sure ka ning answer bay. Putas siya na ginanundog, siya pa magsigpangutana. Ang uban modos ani mga higala ini makaibaw gani nga ting exam na ngadto tapad sa inyong bright nga classmate kay ro magsigpanundog.
Pero wag gyud gamit kay ang exam sit isit B. Mas worst color coding pa gani aw da marise. Siya ni nga hugman imong USB kay panlitan og namoy project. Iyan na lang i-copy paste mo na ang resulta hasta imong pangan makapi. Sunod mga higala og naman gani magsigig panundog naputay classmate nga di pasundog. Kanang inig mag-exam grabe makadag tabon sa iyang answer niya. Sinundog ra baya pod. Daw kayo mga higalag answer nga og imo ganing pangutan-on. Bay, nga na kay answer na bay pasunduga ta bay bigay. Bay tawa pa jud ko answer bay. Ha? Awa pa ba yun? Wa pa ko'y answer lagi ba? At ka naglisod pa lagi ko, adyo ko'y answer. Nga dito, hapit na mahuman. Di magpasundog sa answer, marabag puro sakto. Siya pa yun ay pinakaunang mahuman, pinakaunang mupa sa iyang papel niya dito, puros hagbong. Ikawalo nga klase sa atong classmate mga higala, kana ni mga higala nga, magsigig pangayo. Kanang inigat to sa eskwelahan, why dad-on? Ngayag abot dito, ngadto ra mangayo, papel, ballpen, notebook, tanan na lang, hasta imong baon pangayoon. Kana ni nga, makahiring gani nga, na kayo sa kabalon nga papel ting exam aw magduol-duol na dayon nimo kay mangayo man dayog papel sila ni nga ang halos tanan nilang gamit puros pinangayo nakagraduate na lang sila nagsige na lang gihapon pangayo ang uban pud ani ipaagi huwam-huwam pero di na uli may pagipangayo na lang ang ikasiyam nga klase sa atong classmate mga higala siyempre di gini mawa ka ng feeling heart trap kay sinyo ba kanang uyabon tanang classmate nga kada adlaw lain-lain uyab Lunes babe Martes babe Miyerkules babe kada adlaw na lang lain-lain uyab kana ang suod sa iyang notebook lain-lain agi kay alangan lain-lain may magsuwat kay lain-lain lagi sa uyab kana ni nga sa attendance sheet present siya bisag absent ganito kay suwatan man ug magkalisod dili ra classmate nimo ang uyabon astang maestra surbol ng pasar kay uyab mang maestra astang bayot uyabon ang ikana po og pinakauli na tong klase sa classmate mga higala siyempre kaning naanan niya tanan katong siyam nga akong gipangisgutan naan niya kanang imong classmate nga grabe kabadlungon grupo pag yun sila mga higala sila ni magpasinugdag hikot-hikot na imong bag sa lingkuranan or di ka imong bag sudlag lang paso or di eraser ang uban pa gyud ni mga higala kanang eraser nga wa pa nataktak ang chok ibutang ato ibabaw sa pultahan niya ipakang-a. Nginig sod sa maestra o da magkapulbos ang naong. Sila yun ni rason mga higala nga inyong maestra hilak yun. O di ang uban walk out. Pula na lang principal na nila kay musig balik-balik sa guidance. Napay pinaka-worst nga. Nag-discuss ang maestra sa atubangan. Seryoso kayong discuss sa luyo. Nagduwag counter-strike. Napad kiss os maestra pero pasar man yun gyapon. Graduate man gyapon. Shout out din sa tanang classmate na ko. Sukad pagka-elementary hantod pagka-college. Dagang salamat sa inyong mga memorya nga. Kasakit, kalipay, kahagbong, uguban pa. Shout out ninyong tanan. Sumaora to mga classmate mga higala kay murag init na gyud kayo ngadto nako. Relax lang. Long live.